ug sa iyang dapita perti na akong hinanukang tulog. Mao nga buntag naman di. Basta mo trilyaok na gani ang manok, aperte gyud nga makamatag yung kuska kuan. Ano pa na may ni singgit-singgit sa gawas mo sa maron. Paminaw na kami. Mainit pa init. Malunggay, panisan, whippis. Bagong luto. Yang dapita dali tag gawas kay ato ni adto uning asa ni dapita ang nagtingog aha di nasakpan gyud na ni maligya ding pan dire sunanda na nato kada buntag nga magpainit gyud tag pan dire dapita sa mga tao dire nga naghinlo sa ilang kuko putla naktilay ngoko butang nato sa lamisa ang pan gi ato ni sugdan og Ayaw na diha ibutang sa lamisa kay basi gurmigason na. Humigason pa na, mahurot mo na. Sa dili ba nato sugdan og patikok ang niya pares ani mao ang One stick coffee. Sa kutseritang asukal. Anday init tubig. nindot kining kape basta puro kay murag hawt kayo match ka ni pare sa pan nga gahi hinganlan og pan malunggay. Pan malunggay lagi no diara ato ni hungit be. Ato ni toslo dire nya ato ni hangol. Magdakuangan pamanta na may nabitay dire murag ispitaran tanig tunlo sa dire atong balikan ni second round be. Oops. Dako ag lamoy ay. Pagita mo tago ato pag higupon diyan dapita lami as kape ay. Sa karong takna andam na atong lutuonon nga otan. Dihang napita nagpabukal tag init tubig para sa atong talong. Pabukalan tani antod nga mulata nato nilatan og gamay tabunan paabuton hangtod nga mohumok ug sa dihang nalata na aton dayon ilunod ang sibuyas bombay. Okay, pahumot-humot sa sabaw pug anatog limonsito, labayan dayon natog sibuyas dahonan. Sakto ka kasi ato subakan sa natog buwan nga pinikas aron lami ang atong utan wa man sa tay laing nahuna-hunaan ni kasubat inirag yung buwan. Okay ra na basta naalay bitsin ug asin lami na ng utan oy. Kung sa katapusan isunod nato ning kamunggay nga gitawag og Wonder Golay. Okay, nindot kay ning utana kay simple kayo ug siyempre atong ginangtilawan dihang dapita. Pinalagaak man. Siyempre, basta ako yung mulutog utan lami gina. Perfect kayo. Di na pod kaon na pod tag bagong haon nga inasal nga manok lami kay ni mga kasimod bit toslo ta dire be palaman na natong sili iduom dayon simod at di sad ni palupig nga akong batos dire ni punit pod siya kay mutilaw kuno siya lami okay lami kayo mani kay sikay taglutog panihapon ring dapita kay lingin ra kayo karon ang buwan mura sa ni buwan na mura mag color ay color puwa sa itawag nga lunar eclipse. Saan sa to? Lunar eclipse. Bulis ka na po na itong post on ani si kao na ning sinabaw nga tinuwa. Ampay ni sa katong dalirang hibyo nun. Sama na ako. Kung maghisgot na ganin taga tinuwa, basic ra kayo ning lutoon mga kasimod. Labi nagsama ni ining isda ang gitawag og tamarong. Tamarong diay na. Klaro, ana. May gitawag og tamarong. Sa English pa, correct mistake. Mo ni siya ang tamarong nga puti og ikog. Naasay puwag ikog ani pero gamay-gamay ani pareha-reha pug itsura. Mailhan maging tamarong kay dagkog mata. Tawgon ni sa probinsya murag gitawag ni siya adlo pero diri sa syudad tamarong ni siya. No? Mga kasimod, naasay laing klase ani katong puwag ikog. Lami sa tuon-unan gitawag og burot, berting burot. Wes, lami sa tog kilawon mga kasimod katong pulag ikog, no? So, kisa to nakasuway og kilaw sa burot, nanidaghan dito sa kamutis, burot, darting burot, perting burota. Sayon lang magining lutoon ng tinuwa mga kasimod, basta naalay lamas mga kasimod nga tulo ka klase o kung bati na ay naalay mga lamas sama sa tamatis o sibuyas bombay o sibuyas dahonan yapunan og sili espada yapugan og gamayng limonsito asas lami ang mga kasimod nga bitsinan asinan awan na kumbati na nya tilawan dayon busy kayo magpabukal mong tubig mga kasimod una yung buhaton ha pagkaman lunod din yung lamas una ginang lamas mga kasimod aron mutuhop ang iyang kalami sa lamas sama sa tamatis mga kasimod sibuyas dahonan ang gusto nato ang isda nga presko kayo presko kaning mga simod okay.
Ilhan man nimo ang preskong isda kay kuan man. Kanang tamis-tamis ug sabaw. Nya mga kasimod, before nimo ilunod ang kamunggay, tangan sa nimo timplahan sa nimo mga panimpla niya. Like bitsin, asin. Ay la kay basta utan gani ay la nila pala big timpla. Bitsin asin lagi na mga kasimod. Ngayon sa kalimti ang sili espada mga kasimod. Kaya mo sanay makapalami sa tinuwa. Huwag ka man yung timpla mga kasimod. Inyo ginang tilawan. Lakto ba sa timpla? Nga last, ang kamunggay gud mga kasimod. Pinakalas ni mo ilunod. Mo na siya. Ang last ni mo ilunod ang kamunggay. Nga imo ra na siya pabukalan kadyot mga 3 seconds lang, no? Pabukalan dayon haunon ditso kay hindi nimo haunon mga kasimod ang iyang kamunggay manimahong laog, no? Mo sila tama ya. Mo sila mga kasimod bagong luto nga utan. Recipe by Miyang. Ano palag? Basta mo nga. Ariyahan natog hugas diri ni kaning karniha kay ato ning lutuon karon siguradong sinaw-sinaw na po natong simod ani sa kisig kinaon ani. Ato ning tibok kunog luto ato sa ning slice on diri aron motuhop ang iyang pangpanakot ani. Ato ning ligoon diri aron mahanaw ning iyang mga tagip-tip. Sa kining bahina magtak-ang tag tubig. Butangan natog tubig kay ato ning lat-an kaning 1 ka kilong baboy. Ya butangan laig bitsin, butangan og garabo, asin, dayon tabunan, pabukalan, lat-an. Nya pila ra may istorya lata naman. Ato ning haugon og balihon. Aron maluto ang iyang side B. Takpan sa makadiyot. Magandam tagrig sudlanan nga naibusot-buslot. Aron na magian ni sa iyang tinulo. Patuluan ni nato. Nya kay luto naman gyud ni. Ato ning haunon dire. Unya i-drain ang iyang tubig. Ato ni butang dire sa laing sudlanan kay atong patuan og singot. Okay? Diara. Tapos ato ning banyosan og patis para mukagumkum ang iyang panit. Tapos magbutang tagmandika dres kaha ug atong butangan og ahos aron humot. Ibutang nato ning 1 ka kilo nga baboy, pig-ini dapit sa baboy. Ato ning himuong litson kawali. Og siyempre ato gining limbag-libagon aron maluto ning pikas niyang naong. Okay, di ara. Dali arang luto Tik ngagi mga kasimod nagnganga na pud ning bawol diri kay andam na mutoko baling 1 ka bagong linutong litson kawali. Iyara ato ning haunon kay ato ning sugdan og patikuka diri. Sa pamidugayan ato ning itumod diri sa lamisa kay andam na pud nga akong mga batos ito nga mukaon na ni. Ug siyempre ato gining tilawan. Basta kay tinagiktik ang ngagi mulaksi tag dapit sa pan. Dakuwag hungit ni Miang nya okay. Approve. Ug di sad ni palupig nga akong batos diri mukabot daw siya kay iya ko nung tilawan nya lami. Lami kayo. Ug timing pod nga naay bahaw diri nga nagpahipi. Lisod-lisod sad nilugiton bahawa kay mayong pagkadukot. Pero lami man sa ning dukot kay kagumkum kayo. Sakto-sakto gining ipare sa atong litson kawali diri. Dako aglamoy Miang Hi guys, let's mukbang. Lechon kawali. Crunchy siya guys. Gamay ra akong kanon. Ha. Guys, kading po ni mga kanon sa TikTok. Suya! Ayo, TikTok.